Paitan. Ningaw na itong barangay ba? Lingaw na kayong barangay. Kung sa nag 2022 dapat magsaba-saba ta. Wala naman noon na itong kalaban. Nag-uulak ng taman eh. Asa na kaya na si Minda? Nakay balita sa iya? Ay, mingaw ko niya mads ni. Asa rin siya? Wala ko balita na niya. Walang siya nagpabalita sa ito. Nakaw mamut siya nga wala nang need pa niya. Masing kung ano lang need ba masing magkabadisbidida man lang ta. Pero wala ba siya nagparamdam. Asa gani siya? Asa rin siya nagto? Ha? Ito na siya Dubai. Ano siya dito? So wala na siya paano makig. Sayang nun, dapat naglakaw man lang galing sa baka ng okay, data peaceful na taba, medyo na. Wala gani, wala tayo peace of mind ani kay nilakaw siya nga wala man lang ta nagka-okay. Ambot eh, Chismis gihapon. kabalo pa lang ko na mulakaw na din siya kato 2021. Pa ako na lang siyang amigo da. Kasi mo dato na kapag-abot ka sa ano ba. Kung gani no kay balo pala ko nga mulakaw dai siya pag ipampusa na ko yung mga bugas. Kagami kung ma-remember sa yaha yung kamaayon. Ang pinaka-ma-remember na po sa inyo katong nangadin South Cotabato na nung naama ata may event ato nahatak sa sagdanan. Ako ma-remember katong isumbag siya sa bikir eh. Talagang ma-remember mo katong yung gisumbag siya no. Buwa mo kay si Mindadan, kabalo ka. Nangaaw na silang bikiri sa pan. Ang boxing friend ibutang. Yan ang may lalaki nga kanawala sa kabalo nga bugoy dito. Yan ang lalaki ba nga, ma'am, inyong bag ma'am, kuha diri ma'am basig mawala. Ni ana man na yung kauban ni Minda nga. Sige lang kawatara na ninyo. Napungot ang lalaki doon. Gisumbag si Minda. Si Minda pa nang gisumbag. Nalakjo pag kauman, wakakaog do kasi mana. Siya pa yung gisumbag no. Ito eh. Gilingaw lang dyan ko niya, kaya syempre. Ano man yan, usay rason jud, usay rason ang kuan man gud nako ang ako jud ano ha. Ganong nagdo na sa Dubai. Ano man? Gibulagan din na sa bana, tapos giilisdan og transgender. Maugay itong istorya gay no, nadunggan na. Babae siya niya tapos Si Lingling ang nagstorya po sa ko. Ang lalaki ni Silingan ni Lingling. oh, si ano si sa to Arlene? Arman yang Arman man yang ano, Arman man yang bana. Si Arlene po niya, ibigaon mo kasi siya. Bisag ka pala siyang ninyo siya. Pero may dito sa kuwan, sig check-in. 3 hours na may 3 hours. Kanya akong giingon niya tapos karon na nakita og lain ni si Arman na takog ano, Tutoy? Ay, na bulagan siya diretso mo na karon eh. Ano rin na siya, depressed day siya. Ay, mo din nilakaw siya Dubai. Lakaw siya og Dubai. Ang pagkabalo na ko is dahil mo na si Minda. Kaya dugay na sabay sa unan na niya no, daldula pa mitungit. Dama pag na siya problema pag mapildi na siya, di na siya magsaba. Taguan na niya, ikumkum na niya. Yung mga ganito. Oo. Mauna karon tanawa karon no, palayo. Wa mo kita kabalo. Pag kita kabalo tingala lagi ko sa iya ha. Ano ato mga away normal naman yun, di ba? Usay magasundo pa taw sa ano ta. Chismis ta bro. Musukol biya yun na siya, pero karon nga struggle sa iyang life. Bantay na usap siya, bantay ka. Oo. Kanang gusto na siya mag soul searching. Si soul searching sa imong now. Nga ko sa iya. Abi ka binuang rabi ni Agi no. Na ang bulagan nagi siya naabtan mo gud jud niya sa akto jud ba na patong patong jud nagpatong jud ang kuan ang trans. Paita. Pero okay ra mo ay problema ko bisag unsay kuan gipuli sakit lang jud ilis dan jud ay problema kung trans or unsang kasarian. Napay ko yung mga video dahil sa cellphone ng gakos sila. Gani mo na yung mga memories niya karon. I-post na lang tayo sa Facebook para ma-depress siya sa mood dito mamuli siya. Ang butag uli ba to murag pila ko murag kahikugon biya to tong last ano no. Nag-ano siya? Nag-suicide? Happy suicide. Suicide ba? Suicide sa dagat. Nag-suicide. Di mo siya nagpakamatay yun. Gahi kayo naputol yung PC no. Dahil kay kapud kaayo. Pero sige lang, happy man punta sa iya. Ang iyang anak karon iyang gibiyaan. Tungod lang anang ang gibiyaan na iyang anak. Bisa kay mo atiman anak. So nga tuan ni karon. Pud ako ba bisig babuntisan pud iyang anak bag sayo. Bigaon ba kay anak liwat ba sa inahan no? Liwat gi asa man day may maliwat. Birds with the same feathers they sing together. Kana. Flap. Basta kana magsabay parehara kuan ba? Pinuotan. Wala sila ako. Hindi ako magmakialam ang asa siyang mindaha siya. Kaya ako magsibat na pugo karong Pilipinas sa Pinas. Basta ka madto.
Sa ano ra guro ko? Asa man pwede si dolar? Qatar. Sa Qatar lang ko kasi Pero dolar. magbaylan ka. Okay O na naman ba? naman baylan. Pero may kadag ticket. Ako palit sa ticket B. Kuan. Sige, Gcash na ko. 2.5 siya pero Asa mo hapit? mahapit na siya. Magagin na siya sa San Franz. Pag mag San Franz Leyte nya Bacolod, Bicol, hantod na Manila. Pagabot sa Manila, Baylan na pod. na may shortcut. Baylan na lang guro ko. Oo. Sige, ako palit sa ticket 2.5. Unsay kuan dito requirements si dolar lang? Si dolar ra o vaccination card. Ana ko ana. Oh. Ay okay. Di ba? Ay okay. Saman. Apas ng Minda. Dili ko. Ayaw. Qatar ko. Qatar ka. Basta i-Gcash unya, naganta kag number, Gcash ang 2.5 kaya ako palit og ticket ha. Uy, Gcash na po dito 500 diha, Gcash na. 2,000 na lang ko yata sa mo. Bahala ko siya. Meron po niya. Meron po para undar tong chismis. Oh, may lamig gud dito. Tag mga kwarta kung dito mag-chismis. Gani po.